Human sa kontrobersyal nga kadaugan ni Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach, ang Pinay Beauty Queen gitubag ang pangutana kung okay lang ba niya nga mag-share sila og corona ni Miss Colombia Ariadna Gutierrez. Sa unang interview ni Pia as Miss Universe sa Good Morning America, iyang gitubag ang suhestyon ni Ariadna nga i-share nila ang corona human sa sayop nga proklamasyon sa maong pageant. Tubag ni Pia, lisod alang sa duha ka mga babae nga mag-share sa corona. Apan taas ang iyang paglaom nga ang nahitabo nila ni Miss Colombia mohatag kanila og mas maayong mga oportunidad apil na ang ubang mga contestants. Sigon ni Pia nga nagkaistoryahay na sila ni Ariadna og okay na daw kini. Sa pagkakaroon, mato ni Pia nga andam na siyang buhaton ang iyang mga responsibilidad isip Miss Universe ug makigbatok alang sa iyang mga advokasya sama sa HIV awareness, anti-cyberbullying ug relief operations alang sa mga lugar nga naapektuhan og kalamidad.